Patay ang duha ka mga sospek nga gituohang nagapamaligya og illegal nga armas. Human nakigpinusilay sa kasundaluhan atol sa military checkpoint operation sa Dato Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur. May resulta sa pagkamatay sa duha ka mga sospek nga sakay sa usa ka puti nga minivan, human nakigpinusilay sa kasundaluhan atol sa gipaygayeng military checkpoint operation sa Barangay Old Maganoy, Dato Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur adlaw Martes. Gila ang mga namatayng sospek nga sila si alias Nursalam ug Nursama nga taga Ampatuan, Maguindanao del Sur. Matod sa 601st Infantry Brigade sa 6th ID sa Philippine Army, kalit kunong nagpabutog armas ang mga sospek diyang miduol sa maong checkpoint nga gipangunahan sa 33rd Infantry Battalion. Nakabalus sa dayon ang kasundaluhan ug napatay ang mga sospek. Atol sa hitabo na recover ang usa ka M16 rifle ug usa ka caliber 45 gikan sa mga napatay nga mga sospek nga gingong nagapamaligya og illegal nga armas. Wala say na report nga dunay samdan sa kampo sa kasundaluhan.